Tiffany. Shoutout na kita Tiffany, welcome to my vlog. Pero tagpira man yung pasahe pag kakadayo kung nasakay ka. Tagjis. O sige, lilibre yung tayo ko yan para may daka. Para may dani mo dugang-dugang imo kuhan, timbalon niya ng adlaw. Ha? Di ito manok, di rin pwede paksiyon. Ha? Nag-iinip din na kita. Ba? Ininom. Agoy. Ay la. Amo ngayon timbagagin hinumutan. Baga kanang tiil nga o kanang tiilin baboy. Kung dinosaur. Tiilin dinosaur. Gabi. Amo din ni Jordan River. Nakapira ka din. Nakapira ka din magpabaptize. Ano man nangayang kayang ka din hinay. Nahalumos aw na huyang good huyang. Nakabuhat ka dayon waray. Waray ah. Bado kung nakabuhat to amo to sinisiring na himala. Nakatakod na. Ipilin mo. Good morning. Uy, how are you? It's raining time. Oo. Today is April ano? 12? April 12, 2024. Time check, anong oras? Oo, kumusta ka mo? Kakulo pa rin kita makatukalan ni spaceship. Ano ba ito? Nangalimot man kita pag-charge. Una ko kaya pan kuan battery o yadi himano. Good morning Mano. Edgar. Ano ka? Kumusta ti madlaw? Magamauran-uran man na di. Kuot na. As usual. Damot uyab. Libad. Oo. Mano Edgar? Inin nagatagay mo kuan bugas. Ha? Hambugas. Iyo. Aw, yung tagang kayong bugas. Ngani mano bitoy? Aw ka. Andidahan kanan panhatag ni kuan? Oh, pabalira. Kuno kalaway kay wala kabulig. Aw. Baka bisan lano sa kakila no pwede na ano. Dako na. Kilo ko nga. Ah. Adamay ba ni iba nalagyan pag itato balay? Ay sige labas na kung magkita kita ha. Oo, kung magkita kita ha. Oo. Nabrihan na bakit katungan nala? Wala po. Okay gin kuanang ko gin tagang ko hinanay liwat. Oo. Tamo ani kamo. Lagi. Sige labas na mga kon nalakay mo liwat. May nababuyan ang kanan solo parent. Nalistado kami ng solo parent. Oo. Maran nyo ka man na ID. O ID, takikiwari ko da ID, ang buto na hingain. Ikaw sige nalat yung pag sinulo. Waray. Na kaya rin yung kuno pagkatukulop. So nato natin yung Ah. Sige. Okay Mano Edgar, mako na lakay ma. Mano Edgar, amo to niyan, di ba nakaparehistro? Lagad kay automatic o dirilada duha. Mga tulon na daw upat. Ini baging kakatapo kung mga kalagsan kya pintalon, hindi rin mga registrado ba itira kung pidi ka. May da napakadabalay talaga na pabulig ba ma-register yung talon. Papapud ko nga niya nga dihambaw kay may damang gyud dihambaw kuan magana yung iba bahin may da dito yung masita ba. Maupod ka. Uy, maupod ka. May datong dihambaw kuan yung iba. Ano ba? Ano pa yun?
pag ang buhubang nga nasa rin nga may dakunot dida kuan hidden treasure. Ambot ito. Good morning. Hoy, mapingaga. Kumusta itong adlaw? Siyang ko ikaw nga pasahero. O ikaduha ko ikaw nga pasahero. Tungod kay Biyernes yan na. Anak yung kami induluwan. Amo to niya pero minti taksyahan na pasahero. Kakulop. Correct makakuan kay nangalimot mo na pag-charge ini. Ba kay na 12. Ano ba oras natin? Ha? Ano ba oras natin? Pamasaheros? O pag-charge. Sugad gabi kukuha ko to niya mga alas 8. Maybe para mga alas 5 baga kuha na to niya kay diri magudi lubat mga adaman niya mga 90 o 46 45. Ha? Oo. Kuan lada kuti lada ni kumbaga konsumo. Nahulanot 4,000. Bali 3 kumbaga sakto nga adlaw pero kumbaga na susubra na adlaw na 4,000. Maka 150 ka ito sa kadlaw. Okay na. Oo. Ang motor kada adlaw kaya nang labag ang makakuha ng tag 150. Damo na. Ay, didahan kuhan. Baga nanhataging kalungganayan. Bugas. Dito ha, Civic. Sa Civic. Anton ka. Oo. Ayun na. Ayun. Ayun. Tara, ito lang. Sunod na la. Iwas. Thank you. Oy, mapingaga. Mau sakto lang kay tigadi kay nakan nanay madulungin sura iya lutuon. Kumusta ti madloy day? Ano ka nga grade? Ha? Grade 4. Ano imong ngaran? Ha? Ha? Stephanie. Shout out na kita Stephanie. Welcome to my vlog. Nagpi-Facebook ka? Ha? Diri, bodo, diri kang mahuman. Nag-vlog kita ha? Okay lang. Pagiti. Imo mamaya da kuan Facebook. Okay. Ha? Aliga. Okay la. Mopod ka. Ha? Dere. Liga. Naud ka man. Libre ka po na budyan na. Pero tagpira man tiyong pasahe pag kakadayo kung nasakay ka. Tag-jeep. O sige, lilibre yung tayo ko yan na para may daka. Para may dani mo dugang-dugang imo kuhan. Timbalon niya ng adlaw. Ha? Okay la. Ba, hindi rin lagi po okay. Ha? Tiffany. Oh. Libre ka gyap yan pasahe ha. Okay. Anako ni Gado nga pasahero. Sorry magpalibre.
ikaw nalatak libre yun. At least makaka-quality mo balon. Pwede so hindi yorum. I'll take bo. Ha? Hain. Madini nala. Ga si Cody di kay mo sa kita mo. Thank you Stephanie, spilo mo pa ya. Ayaw na, libre. Para mas kakuha balon. Madugang-dugang. Ang kilala siguro ito tatay kaya parang pwede ka. Wala na, kapot. Kapot, malupad kita. Pero anong lad to? Ano ni mad to nga manok? Ano ni mad to? Prito nga. Di ito manok, di rin pwede paksiyon. Ha? Di rin pwede paksiyon itong manok. Pinaksip. Amula daton manok ngan it di rin pwede paksiyon. Ano kay ba man it karni pwede man kilawin. Itang kuwan. Tail. Ba, tilin ano? Baboy. Oh, Ay, ako ka. adto ka ng kuan ladto nga manok kanan. Ito nga. Pero duha ka bugos bagian puros pamba may upo dit hita. Naunta baga malipay tak at iri maka kuan liwat. Nag-iinip din na kita. Ba, iinam. Itang linaga. Agoy. Ay la. Amo ngayon timbagagin hinumutan. Baga kanang tiil nga o kanang tiiling baboy. Kung pera, Kung dinosaur. Tiiling dinosaur. dapat mga sarap. Kuan uban nga baga sugad nito kabusag. Damo na. Ano nga pera nimo kuan, pera nimo edad ka. May ito. 40. Pabusag na ning bukat to. Matanan. Libre. Ah, baga kuan hadto. Ket di batig pinakadton mga blandi. Wa dito napakuan. Nalalagas man liwat dito kapag kitong baga daan tatnawong ka ng kadaan na. Ano na, sibuyas, kamatis, ganhin umadanan kamatis yan lasunano. Pasahe ka pa. Ayun ang medicine nyo. Whole life extension ano? Manhin kuan. DTX. Di ano? DT. DTX 500. Ay na kuan ko gudin huya nga ma. Kadingin ka. Diri mabugat. Ba, dami pinamalit ni man bita. Nakaakubra. Kuan. Nakakubrahay. No alas sigos na ako nagtubig pero di ako nakita. Gabi. Amo din ni Jordan River. Nakapira ka din. Nakapira ka din magpabaptize. Ano man nangayang kayang ka din hinay. Nahalumos aw na huyang good huyang. Kami man lang
ni Tiny, patakon ni dalaga ng dun ni Tiny, kidalas. Ngayon, nag-auging baya ang kaliwat. Payaan, nagpadulitin na kakuha. Nakabuhat ka dayon, waray. Waray Pado, kung nakabuhatan to, amo to sinisiring na himala. Nakatakod na. Pwede ka mo. Tapos pag kuan nimo pagbuhat, pamadpad nimo, aning bulsa war, Ano pa ba ito nga karigo? ada ni mga aning mga bulsa war yung mga banisil nga nag Waray. Kanab subida. Okay. Sabi ni tayo. Pado ani mo manok na eh. Adto na. O ni mo din. Lawadi pa. Ba. Ikumpleto. Oo. Minit at iri nga to na. Matamis pagpuyan. Tala na eh. Oo. Salamat, daming salamat. Wala sa pa yan. Ada na nim kuan. Ada na nim DTX ano? Life Expedition. Olo, kanan na pulo kadlaw. Diri na. Kay napulo. Mapalika. Kaya kay wala makaibani. Wala man kay bani ning 5 aning 5,000. Mapalit na na kaya. Paubos. Ala nay, kadi ko. Kuan duha ka ito sa kasimana duha ka kuan. Aw duha ka Pad. an kuan DTX. Oo. An Napulog niya ito. an life extension. Napulog niya ito. Ano to 3 times sa digyat? Kuan taguan-wan. Dapat to sa kadlaw usa. Adlaw usa. Ay napagtagduwa Diri itong life extension usala. Tiini nga kuan. DTX agaw to gabi. Oo, kay kanan pag ito nito akong atay. Kaya ada ito nakukanan ko itong hina. Bato. Ang tala. Oo. Makadi ako nay. Kuha na tot nga manok bayan mag bumuhat. Oo. Shh. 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 No. Mula nito tatusturyahan niya na. Kanan aton airway. Yan ang adlaw. Oh. Mother's Day na good man ano. Talon. Basta diri lang at papabayan at lagas bis kita baga. Kuan di kita panigabaan. Ano pa man. Tala. Sa garong talaan ay